buwagan dire. Grabe. Bakit buwagan? Sige kayo ba nakulata na lang sa ibang mo? Patay. Okay lang. Pero wala akong pero nakamove on na ka. Isa na nakamove on na. Wala mag-move on kay nasa ex ang true love. Patay. If you know this ako, please, sige lang with this. Kanta na. Wala mag-move on na. Wala mag-move on. Let's go. Sige lang, yun kaya. Hindi ko bigay. Alam ko bakit tayo iwan. Ano ba panahon mo? Sa tao na di nyo matuan. Walang yun. Magay mo. Sa pilis kita. Magay mo. Thank you, okay na ka? Ano ka nakaras, Ersan? Happy na ka? Nung sa happy game? Oh, selfie sa tabi. Selfie na, selfie. Oh, pet, ikaw selfie, pet. Ikaw may one pet.
Thank you so much, ladies and gentlemen. Ito magpaka na Ben. Thank you so much, Ben. Thank you so much, Ben. Hi, Edgar. Okay na ka? Saan ko ba palsa? Palsa ko ka? Palsa ko ka? Ganahan ka? Ganyan, sa honte ka. Lulo pa. Ay, isa. Isa single din eh. Iba kayo. Dapat kay single ka rin. Isang single. Iba ka? Kanina ba? Kanina, anong single ka kay heartbroken? Isa mo na. Atong pangutanong, isa mo yung single pero heartbroken. Isa. Ay, listen, balik ka. Ha? Heartbroken ka? Ano man? Elisa, gusto niyan? Patay. Ano yung single kay Morgan? Isa single kay heartbroken. Ano ba ang ano? Anong heartbroken ka? Alangan, sir. Elisa, kung tingin mo ka sa rin, sir. Asa man siya dire? Asa man siya dire? Sige lang, basitek. How about this guy? Isang single and heartbroken. Ha? Kano heartbroken ka man? Elisa, no plastic! So in that song, there's gonna be a last song. Para sa single na heartbroken ba? Dugoy na ganang magsuwat mga 8 years ago. Grabe. Pero kung karinig niya po kaniyang kanta, okay na. Bakit araw para sa mga araw pasakitan na sa ika. Bitaw! Pero bitaw, nakay-crush. O niya, imong crush, iyang crush, kay imong friend. Ang grabe ba? Ang crush ay imong best friend. Oo, niya, makita niyo mo sa lang ako, kay Kuyong ba? Ngayon ka, sweet kayo mo. Bagay kayo, pero deep inside, nasakitan na. If you know this song, please, sing along with us. Kanta sila ka. Kanta. Kumari. Dapat. Ikra. Akin ito na. Wait ka na. At ako pagkatahan mo yun, nag-iisang lakmin na niya. Sir, pag-like mo sa music, sir. Thank you so much. Isang kayo na yung kanta. Sige na rin. 1, 2, 3, go! Saan ka? Asa ka doon?
Salamat kay ka. Ano tayo? I like. Thank you so much. Daghang salamat. Daghang salamat sa Domingo Mactan Montessori School, Santo Domingo Mactan College. Huge shout out to Mama Michelle. Mr. President, thank you so much. Mr. JR, from Mitsubishi, daghang salamat for accommodating us. Ako for JR din. Thank you so much. Of course, sa inyong tanan. But, sa message ko nila po, hey, tanso tiko ko. James! Ay, salamat kayo sa inyong support. Guys, kayo nagpapanood of tag sa inyong mga videos, pictures, kay mga like, mga comment. Picture na lang. Picture na lang. Picture na lang. Oh, Spike! Isang kasi siyo yung last night. Ang last night ko na picture ta. Kung hindi na ako, kung hindi na sa'yo. Okay na picture ta, hindi na sa'yo. Okay na picture ta dito. Let's take a selfie. G. Makita mo ha. Taas na yung mga kamot niya. Asa taman makita Zed? Makita sila sa sides. Or makita na mo guys. Taas na yung kamot guys. Let's go! Laban, pretty. Video na. So thank you so much. Daghang salamat sa Domingo Mactan Montessori School and sa Domingo Mactan College. We are Visayas Now! Hanggang sa mga kita-kita na po. Enjoy the rest of the day, guys. Once again, guys, salamat for the Visayas College. Once again, give it up, give it up, give it up, give it up, give it up. Guys. Human eh. Wala pa. Hi guys. Grabe, Grabe one. consistent kay mga viewers na to. Damay gitu kami. Lubot naman akong buhok eh. A picture ba daw? By the way, pahuwi sa mo na later. Mag-contact kasi
bigyan pa na malang ko. Ah, sige. Sorry lang. Ate ko. Sorry Kumusta lang. itong live di ha? Pilang nakita na to sa tong live. Hi guys. 400 pa. Man na ilang event. May kaya wala pa rin ako. Outfit check. Order na mo sa Puhon shirt. Available siya soon sa Shopee. Nag-restocking pa. Hi guys, you might wonder. Lami pa? Napaday? Ayun na ko ba? Live die. Basta imong performance die. Okay ra, man ako performance. Man akong perform. Ayaw man ako perform eh. Man na ako perform. Pero ko sala ko. Musa mo yun. Go picture mo tayo. Ay, gitapon ako dito. Four, 3, 2, and 4, 1, 2. Hi guys, so we are the bouncer. Imo na yun? Mikro ka puro din na. Imo ka? Hindi pa doon. Nara sila guys. Sila. Oh, ang manager. Rude manager. Ang intern. Intern pa. Gitudloan pa. Gani. Oh, Intern kay gaputi pa ma. oh. Ano lagi ka na promotion? Bago pa kay gaputi pa uniform. Talaga yun. Ikaw mo dito. I used to wear black. I don't know why. Para ma-distinguish ba? Yun ang mata natin sa Hello Snake. Nahago kasi. Wala ka gusto. Nahago kasi. Boy, ato sa boy. Ha? Depende. Dali kayo siya mo singot, pen. Ang likod mo, klaro kayo kung magsingot basta. Tingnan, magod siya. That is Mura defined. siya kuan, mura siya og kanang habol gyud og tela. I like that. Kaya ayahay kayo ni. Ayahay kayo na siya. Dali lang gyud kay siya. Obvious kayo ang sik. Ba't may black ka niya? Oh, may black sila. Nani na green, gray. Ay, green. Ba, masama yan eh. If, Ang mas taas na. mas taas pa ni. Pag na nasa ground. Invested na kayo ni. Kapila na yun. Ano, nung ganun eh. Saka mo siya. Di man. Di mas din sa good shot na na.
Wala eh. Limon. Kiroy. Ang Kuya Roy. Kiroy. Kiroy, nainilang ko na ba? Hello, steak. Nahago ka, steak. Sa mo live. Nago ka day? Nag-touch pa kayo na, oh. Nag-rat touch ka na. 600. Ay na pag-show day, pag-uwaw na lang na eh. Another moment. Turgi lang eh, mauwaw na snake guys, kay self-aware na muna siya. Self-aware. So na, uwi pa kay snake na una guys. Turn kay shy type na siya. Thank you so much for your love and support, guys. Of course, dagang salamat sa Santo Niño Mactan Montessori School and Santo Niño Mactan College. Shout out kay Princess from Davao. Hi, Janice Tingal. Thank you so much, Alex. Lalo ni Munti LG. Sige, kita man. Si Kuis. Dagi, tripadan eh. Tripadan, oy. Wala pang itumba. Pang salida naman eh. Ay, bro, magpakakuan ba eh. Tapi jugit ka, Kuis. Ay, sige, Kuis. Kisa lang, Kuis. 30 na sa ngayon. Kumain na wag. Tanapod. Amukpon na sila. Hi guys, support tayo ninyo sa mong show karon taon guys. Ako to giilisan na rin. Ay, Cherry, ay, Chiro o Chiro? Ilisan ko bayot. Hoy, gano man to? Anong ilisan magagbayot? Kuan mo to. Hi guys, unta supportahan mo ninyo sa mong show karon diri sa Mactan, ay Santo Niño Mactan Montessori and Santo Niño Mactan College. Supportahan mo ninyo sa mong event niya guys. Let's go. Ay, mana guys? Mana guys. Thank you so much sa inyong support guys. Ano mo gud sila good. Thank you so much guys sa inyong pag-support Excited kayo may mag-perform guys. Pagkanaw mo ha? Okay ra tong live, taas na din nga live eh. Betag di mo mag-click sa ads di ha? Oh. Ayaw na nyo i-skip ads guys. Click po na yung ads. Ay, lolo guys, politiko. Pogi mo tiw. Grabe, pogi mo. Grabe, tuloy ka bok diri tiw eh, comment. Oh. Pwede na to, pogi mo 3. Grabe. Ano lang, dawat-dawat na lang tani. Shoutout sa 913 viewers. Guys, follow na mo sa among mga social media page guys. Balin mo Guys, tanaw sa mga supportahan mi guys sa mga video. Sa mga videos guys. Effort pa sa tiyo magluto guys. Effort po dito kung dinosaur guys. Kay ba mo guys nga magluto ko 3 hours. Nagpagiya sa video nanglili na. Napaghuman kay 3 minutes lang niya di mo man. Oh, yun. Ano mo guys? Maluy mo. Tanaw po mo sa kuha guys. Nay dinosaur dito guys. Baligyaan na mo. Wala si Dansoy, naghiling Wala pa si Dansoy kay guys. nagpa-opera siya sa iyong mata niya. Need siya mag-rest. Atang-atangin ninyo si Dansoy guys kay wala na to siya glasses, dili na to siya mag contact lens sa sulod niya nga pakita sa inyo. Nagkatawa ko. Hoy James, Oy, wa in town ni Namiya, hantod na human. Look, grabe, Ken sana all Ken Malyari. Malyari, wala miya. The guys, ganina ba? Kantang, katawa. Sige, kay ganun. Isa man. Feel na Ang feel kay isa. nako ang ihang ko, ang ihang Na emotions. Emotional kay siya kanta ganina. Ganun siya. Kato Doon siya nakakuan sa dito. likod. Nakarelate gito, kabalo jud ko. Kaya kung wala ko kabalo man. Kabalo jud ko. Wala gikapoy si Snake. Si Snake wala kapuya nga, pero may man to kapuyon. Uy, Rio Perez Siglos, thank you so much for sending 50 stars. Oh, saon jud. Saon jud gikapoy kay nauwaw daw sa guys. Atang-atang hello kay Edel ra guys. Atang-atangin ninyo sa Dansoy guys. Di na to siya mag-glasses. Di na to siya mag-contact lens. Klaro na kay tanan niyang mga kuha ni guys. Pati mga diingon nato ko guys, makita na niya. Hi kay Ramelin Peña, Florida. Kato mga nasa kilid. Ang dinosaur jud di mo James. Yes guys.
Si Snake guys, gold na ako, dinosaur pa. Di guys, mo nang napalit din si Snake anak kay yahan ang investment. Kay para din niya magasto. Kay kung nasa Di magasto bangko, gyapon magasto pero niya. magamit niya puhon. Dili dyan niya magasto kay magkagwago pa siya og Oo, ano ba, kung ano. So, iyan na lang gid so og kay para din niya magasto. Di ba? Hi, Betcha. Thank you so much for sending stars. Kay At least ba? Pasapwan na for emergency na. Oh. Betcha. Hi Miss Betcha, thank you so much sa 100 stars. Ang dili po na tanan niya kwarta, ang mga sobra niya kwarta ihanan gi-invest kay para di niya magasto kay kung nasa bangko niya kay iha Feeling niya kay magasto. Juan ba, naadagan pa. Nga na ba, At least makontrol niya yung kwarta ba. Makontrol niya ang Juan guys. Makontrol niya yung kwarta kay Hello kay Arlene. namo siya urge. Dili, kuan man god guys, kay para ka snake good guys, basta kwarta igasto gid na. Murag nagkikadakan niya ba dili lang saya sa family side, basta may kwarta. Of course, gasto gid na kay. Purot gina. Ay nak so busog kay para makita si Roy. Yak. Guys. Hi Nela Yam Ligan. Nami secret guys par dili magasto yung kwarta. Palit og gold. Ayaw, pangutang. Pangutang ay bayri. Ayaw, mali po na. Di magasto. Gilang okay ra na mangutang ka unya pagkauman, pag maningil gani na imong awayon Ay, pero dapat Rio, sila pa yung very explain anong siguro. maningil na sila. Ikaw dapat masugo kay imbis ikaw nang wam. Yung nga, Ay, ha, Julieta, tahangol ba nimo? amo dyan. Di ka kahuwat? Oo na. Di ba kita ka nga paingon ako magpadala? Oo, ana. Gaslight nimo. Ikapoy dito. Ikapoy ka, day. Ah, wala ko gikapoy ka. Mura siya ikay the show. Day. Bahala mo diyo Pagod na ang beshi ko. 50 kayo. Agay. 50 ko mo na. Anong mga pogi yun? Ay, Ramilin Peña, Florida. Ano naman? Guson ko. Okay naman gukog. Na. Makita ko natulak. Diliman. Pila 3 minutes. Hala basig makuan ka na. Pila not true. Ma-off mo guna kung ko. Oo, yan pa si Nicho. Mamiw. Nakata mo toxic. James. Hagdanan. Hagdanan, oh, di ba? Bright kayo, no? Ana ng mga mindset. Yun na guys, of the- mag-ibak sa amin guys. Thank you so much for watching guys. I love Ano you. ng mga Please mindset follow ng mga them. Kung imo daw Gakson ang nan. I love you guys. Hi Lency O Gates. Thank you so much guys. Julieta Almogen. Maria Delia Bation. Tawag ko, Gakson mo. Sudan. Oh. Hagdanan, binigyan mo ka. Ruby Abot na Omili. ni mga kabwid. Tama lang investment siya gold kasi maganda yan. Gabriel Jimenez. Julieta Almogen. Thank you so much guys. Thank you salamat. James og yung dinosaur. Thank you again guys sa pagtanaw sa among show. Liz Medyo Maldito and we are Visayas Squad. Squad. Regrion, Follow our kita-kita social media tapuan. account. Peace. I love you guys. Follow our social media accounts. Kapuyo. Murag wala mo gikapoy sa inyo show. Murag wala gido. Murag wala jud. Wala naman, no? Wala